July 9, 2025. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an ug gihatagan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa tanang sakit ug balatian. Ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles mao kini: ang una si Simon nga ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan, mga anak ni Zebedeo, si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo ang kobrador sa buhis, si Santiago ang anak ni Alfeo ug si Tadeo, si Simon ang patriota ug si Judas Iscariote ang nagbudhi kang Jesus. Kining napulog duha gipadala ni Jesus uban niining mga pahimangno. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo ni sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Adtoa hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo og isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.